Nagpahigayon na ang Coast Guard District Southeastern Mindanao ug oil sampling sa mga barko nga posibleng tinubdan sa oil spill sa Davsan Port sa Davao City. Samtang Davao City Council planong magmugna og ordinansa kalabot sa mas paspas nga pagresponde sa mga insidente sama sa oil spill. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Mao kini ang gipahigayon sa Coast Guard District Southeastern Mindanao nga oil sampling sa mga barko sa Davsan Port sa Davao City. Kini aron masuta ang posibleng tinubdan sa nahitabong oil spill niadtong Martes sa gabi. Although dili ni anak kadako na oil spill, pero dili na to pwede na ipag walang bahala lang. So ongoing ang atong pagkuha sa mga sample sa mga barko na naara sa paligid. Tapos nagkuha po ta og sample doon sa spilled na oil para ipadala nato ni sa Manila para for matching para mahibala nato kung asa gikan jud ang oil spillage. Sa karon, wala pa sila na-identify nga suspected ships o mga barko nga posibleng tinubdan sa oil spill. Samtang adlawng Huwebes, personal nga gi-check ni Councilor Tec Ocampo, ang chairperson sa Committee on Environment and Resources sa Davao City Council, ang portion sa Davsan Port kung asa nahitabo ang oil spill. Gidayeg niini ang paspas nga pagresponde sa Coast Guard sa nahitabong oil spill. I would like to thank and congratulate the Philippine Coast Guard for the swift action nilang gibuhat. No? Kaya kabulo kaning oil spill, it is an environment disaster. So nalikayan gini siya o nahimo ang action nila. So we're very thankful nga wala nini siya nidako o na-contain dayon nila. Gani, plano karon sa konseho nga magmugna og bagong ordinansa alang sa pagresponde sa mga insidente sama sa oil spill. Mo ni atong paningkamot sa council nga together with the councilor Diosdado Mahipos Jr. who is the head of the Committee on Disaster and of course my Committee on Environment, nagatinabangay mi to craft an ordinance on how to effectively and swiftly respond to such kind of incidents in the future. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.